Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan o mga kaigalaan, sa ngalan ng usab sa pagtulo ng PBCM, kini karon ang inyong alagad sa kanginan, kini si Brother Samuel Montemayor, padayon nga magadapit kanunay kaninyo nining tungura sa inyong sab na pagpatalinghog niling tulmanon usab sa mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga gidumala kini sa pagtulon ang PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. O ako karon magapanginaot nga unta na kamo karon sa tagsa ninyo ka mga lingkuranan aron sa ingon ana nakapaylunan na kamo aron sa pagpatalinghog usab nining tungura ngaron nga makadangat usab kamo sa mga kamuturan nga ginagamit nimo ang Biblia ug usan uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia tungod kay kini mo man ang gitudlo ni Master nga reklamo og padayon usab namo kini nga igatudlo nga anak kaninyo ug kini nga tulumanon padayon nato nga mabati sa maong sibiyahan sa DYLE magsugod kita sa alas 11 hangtod sa alas 12:15 ang takna sa kaudtuhon sa adlaw gyapon nga Domingo. O sa pagmusta usab sa tanan o pagpaybalo ay sa tanan nga mga kaigsunan nga sakop sa branch number 25 nga aduna kitay usa ka emergency meeting karon nga paabot sa atong chapter president sa branch number 25 na kanang karong hapon mag-abot kita dito sa balay sa chapter tungod kay dunay mga importante nga mga mensahe nga iyang ipadangat ngari kanato tungod kay siyagikan man didto sa atong main office unya dunay mga importante nga mga kahibalo alang sa atong satag-satag sa mga kanang mga kagalingon busag hangyo kong tanan nga mga sakop sa branch number 25 sa pagtambong nining usa ka emergency meeting nga gipaghimuon karong hapon diha sa balay sa atong chapter president Chupilio Sibilia diha sa Wireless Mandawi City. Og sa pagpumusta di ay sa tanan nga mga kaigsunan diha sa atong mga kaigsunan dinidapit sa Toledo branch nga gipunguluhan sa atong chapter president Vicky Dusina uban sa kang brother Eugene Dusina o inguman sa atong mga igsoon diha nga mga membro mga opisyales sila ni Sister Ranis Alforque diha sa Alimango Cantabaco mayong pagpatalinghog kaniyong tanan karon ng mga igsoon o ingon man usab dinidapit sa kanang konsolasyon sa atong mga kaigsunan diya mga Flores family unya nila ni Brother Fanta Luciano Panta uban sa iyang pamilya maayong pagpatalinghog usab nining tungura og dito dapit sa Urmok sa atong mga kaigsunan diya sila ni Brother Danny Aing og ni Brother Rodrigo Pamonde diya sa dapit sa Urmok City o human sa kabantog sa mga kaigsunan nato diha sa atong chapter president diha Juanito Digorio uban sa mga membro nga tanan diha sa mga dapit ka branch o human didto sa mga kaigsunan nato sa Bohol sa kanang Carmen Bohol sa mga Divino family sa atong chapter diha sa mga dapit o sa atong vice si Brother Gregorio Painagan o inguman sa mga kaigsunan diha ng mga opisyales nila ni Brother o Sister Joy Divino o ni Sister Annabel Divino o sa tanan nga mga kaigsunan lakip na sa atong PBCM compound nga diin na diha ang atong executive and vice president at the same time o ang atong chief minister sa mao nga pagtulunhan mayong adlaw o usab kanimo karon ang imong kapikas lugar sa kinabuhi maigi pong pagtimbaya o kalakip usab diha sa atong mga kaigsunan nga mga opisyalis sama sa mga ministro diya sa mga pagtulunan may pong
pagtimbaya kanyong tanan. Lakip na ang mga membro nga tanan. O ang ato diyang programa, nikabat naman kini sa 26 ka mga radio station sa Visayas kini og sa Mindanao nga area. Busa kung ugaling adto ka mo sa lain nga dapit sama dito sa Butuan, nagyapon kita programa diha dapit sa Butuan o ngadto sa Surigao, nagyapon sa istasyon sa Surigao o diri sa Bukidnon. O sa dito dapit sa Dipolog, Pagadian, unya diya sa Iligan o inguman ri dapit sa Hinguog. Naay mga programa nato sa radio diya o inguman ri sa Toledo, padayon diya po nato nga bate sa DYHR sa Toledo sa oras alas 6 hangtod sa alas 7 magkana o inguman sa dito diya ay dapit sa Merida. Liti kung ugaling makaadto ka mo nga dapit na gyapon kitay program diya sa mao nga dapit sa Merida. Gihimo na mo kini tungod ugalang sa mga tao nga wala pa makaabot sa kamaturan, diin ang kamaturan mahibaluan nila pinagir usab sa mga ilang masundan unya tungod kay kining maong programa kanang naa naman kami nagpabamatuod diya dapit sa katumanan sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo usab mong gitugan nga adunay pagbaton kini ug lawas. Busa gi-acknowledge kong tanan nga mga higala namo kun buot kamong mususi sa mga doktrina o baruganan sa mga ministro sa pagtulan ng PBCM na lugar diha sa mga may boloan niyo pinagi sa mga kanang sibihana nga among gi panghisgutan. 26 ka mga radio station ang among gisudlan pinaagi sa mga langitong lamdag sa kinibuhi sa tuyog tinguha nga mahibuloan sa tao ang baruganan nga gibarugan sa pagtulon ng PBCM nga naa kami nagbarog sa ikatulong panahon diya dapit sa Espiritu Santo. Og kumusta na lang kanyang tanan, kutob gayod sa maubot nining maong pagsibya. O ang tema nga akong pagadadon, sanglit ako raman ang usa karon ang inyong mabati tungod kay ang mga uban nga mga kaigsunan mo sa Manila ni Brother Dinos Gonzales o inguman nila ni Brother Cesar Patio, si Brother Cesar Patio kagahapon pa siyang adlaw nahiabot gikan sa atong miupis busado na pa siya yung mga giasikaso nga importante usab nga iyang lakaw busa kita lang karon o ako lang karon ang inyong mabati nining tungura. Ug ang tema nga ako karong ikahatod nganha kaninyo mga kaigsunan ang pagpadangat gyapon sa pagpamatuod diin ang among gipamatud-an niya na kami sa ikatulong panahon diya dapit sa Espiritu Santo. Ngano nga kaniman ang kanunay namo nga ikatod nganha kaninyo mga mahal namo nga makaigsunan nga tema nga dili man gyud ni namo wagtangon tungod kay importante ubilhilhon kini alang kanamo labaw na kaninyo nga wala pa gyud makahibalo sa mga kamatuoran nga gisgutan sa Biblia. Ang Biblia nagpamatuod nga dunay duha o tulo lugar kadagkong panahon sa pagpadayag lugar sa Dios. Na ang matag panahon lain kana ang nagpaila ug nagpadayag. Matud pa, daan na ka ng gisgutan sa ato pang Ginoong Kristo sa dinipa lugar siya sa kalibutan daan na niyang gipasidaan gisulti ngadto sa iyang mga katawhan o mga tinunan niya kung basahon nato ang Biblia sa matud pa sa Mateo 28 matud pa sa bersikulo sa Mateo mga mahal namo nga magsiunan nga ingon din ni matud pa sa atong Ginoong Hesukristo kon atong pagabasahon ang 19 sa Mateo kapitulo 28 busa panglakaw kamo ug himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran
matud pa sa pagbautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Dunay tulo lugar ka pangalan ang gisgutan sa atong Ginoong Hesukristo kanhi siyang pagbumatuod. Unya kining tulo ka pangalan wala ni ma-identify kung kinsa ningalan sa ikatulo, kay ang gihatag nga paghulagway nga ga-identify pagisgot og sa ngalan sa Amahan atong makita nga ang ngalan kanang Amahan dili mga pangalan. Doon na gina siya real nga pangalan nga ipailiila ngadto sa mga tao. Kung atong basahon o susihon nato ang Biblia, sumala pa sa 64:8 sa Isayas, ang ngalan sa Amahan mao na si Hiyuba. Unya kanang Hiyuba nga ngalan nga gihatag bang pagulagway nga gi angkon gyud sa Dios kanang mao ngalan. Kung atong basahon ang 42:8 sa Isayas, kung isang maray lang nato, kay kadaghan naman nato ning mga gipanghisgutan din sa una pang mga panahon, busa ato ning gibalik para gyud ma-remind, matuhop gyud sa mga katawhan nga ang panahon di ay sa pagpaila sa pagpadayag sa Dios, dunay tulo kadagkong panahon sa pagpadayag. Nga mo nay angay nga sabton sa tao, kaya ang unang nagpadayag sa una pang panahon mo na ang Amahan nga mo na si Hiyuba. Matud pa sa 64:8 sa kanang Isayas, kanang Hiyuba mo na gina ang iyangalan nga matud pa sa Biblia. Pero pag-isgot og ngalan sa Anak, kay ang Amahan kay sa 28:19 doon na may ngalan ng Amahan mo sa atong gitris up ibalikan ta nga kung kinsa na ang ngalan sa Amahan mo si Hiyuba. Unya pag-isgot pud og ngalan sa Anak, mutad pa sa atong basahon ang kanang nakasulat sa Biblia dinhi sa Roma, kung atong basahon sa 1:3 dinhi atong basahon ang 1:3 ang matud pa sa Roma. Sa maayong balita daw mahitungod sa iyang anak nga matud pa sa sumala sa iyang pagkatao gi anak nga kaliwat ni David. Busa kanang anak sa ngalan sa Anak, matud pa dunay anak nga kun kinsa kanang ngalan sa anak, kun ato kanang piyoon ang nakasulat sa Biblia. Ngayon atong basahon ang nakasulat sa ikadong Juan mga malnamo nga mga kaigsunan dinhi sa kanang bersikulo o kapitulo 1 atong basahon sa 1:3 gingon dinhi ang grasya kaluoy ug kalinaw gikan sa Dios nga Amahan ug gikan kang Hesukristo nga anak sa Amahan maguban kanimo sa pagkatinuod nga gugma. Busa ang anak di ay kanang anak sa Amahan mao kana ang atong Ginoong Hesukristo. Busa kanang gisgutan sa Mateo 28:19 nga paghisgot og ngalan sa Amahan nga mao si Hiyuba ug ngalan sa anak mao si Kristo. Sa atong natagad na ngalan sa anak mao ang atong Ginoong Hesukristo. Pero sa gisgot kay tuluman sa ako nang gingon nga gipasidaan sa atong Ginoong Hesukristo nga matud pa ngalan sa Amahan, anak ug Espiritu Santo man ang iyang gisgutan. Kanang Espiritu Santo, ngalan sa Espiritu Santo dunabay gipaila-ila niya na kung kinsa kana. Kay sa Biblia may nang may gihatag nga paghulagway ang ngalan lugar sa Espiritu Santo. Busa kanang ngalan sa Espiritu Santo among gitudlo nga matud pa ang Espiritu Santo magbaton kana ug bag-o nga ngalan sumala lugar sa atong mabasa sa Biblia. Naay tagna sa Biblia nga pinadayag sa iyang kapitulo 2 bersikulo 17 kung ato kanang pagabasahon mga malnamo nga mga kaigsunan nga ang gisgutan sa Biblia nga matud pa ang Espiritu Santo magbaton kana og bag-o ngalan. Pero lamang wala kana gihatag kung kinsa gyud ang ngalan niya na doon nalay bag-o ngalan nga bag-o. Kung atong basahon matud pas gingon sa bersikulo 17 ang adunay igdulungog kinahanglan magpatalinghog sa tusulti sa espiritu ngadto daw sa mga iglesia ug ngadto sa mga iglesia. Ang mga badaugon
pagatagan ko siya sa manang nga tinaguan ug pagatagan ko siya usa ka gamayng bato nga puti nga sinulatan ug usa ka bag-ungalan nga dili masabot ni bisan kinsa gawas kaniya nga maoy nakadawat niini. Busa sa atong natagad nga ang ngalan di ay pag-isgot ug ngalan nga matud pa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo magbato na di ay siya og ngalan nga bag-o sumala sa gisgutan sa Biblia. Pero ngano nga amo mang gitugan nga kining ngalana natuma ni sa Espiritu Santo mga mahal na amo nga magsunan. Tungod sa katarungan nga ang Biblia mga mahal namo nga magsunan, kun ang Biblia magpadayag sa iyang kun mahimo man siya og pagpamatuod, dili gyud sulaminti nga kanang litra por litra ihatag o isulat niya lugar ang ngalan nga parehas ra ning Pinariyag 17. Kaning Pinariyag 17 amo ning gitugan nga referado ni sa among magtutudlo Divine Master Tomas D. Junior Senior. Pero dunay mga dagkong mga tao nga musupak niini, halos tanan nga mga tao nga makabati niini, dili sila mudawat nganuman sa katarungan tungod kay wala daw mabasa diha sa maong bersikulo nga duna day ngalan nga gisulat Master Tomas D. Junior Senior. Muna ilang mga kanang paghatag og dipinsa sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga bagurawganan. Pero ngano gyud nga kanang kun ang kamatuoran mga magsunan dili ingon ni ana ang gipahayag buwar sa Biblia, dili ka angay mangita nga kanang makasulat kun adunay mabasa litra por litra nga ngalan munay imong takos nga pagadawaton tud kay dili ingon ni ana ang kamatuoran kun siya magpamatuod dinhi sa iyang para sa iyang lugar kaugalingon. Nga naman kay bisan pa gani kun atuan nato ang atong Ginoong Kristo kani kun atong balikan ang kasaysayan lugar sa atong Ginoong Kristo kay aron ba mahatagan mo og kanang sakto nga pagkadetalye kay ang inyo ra bang prinsipyo basta mabasa bastanti na kay mangita gumugri o litra po litra pero dili sa tanang panahon ang Biblia magpadayag og litra po litra sumala labi na lugar kun dunay mga tagna nga gisgutan sa Biblia dili ingon ni ana mga malnamo nga magsasama lugar sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Ang atong Ginoong Kristo sa iyang pagpadayag pagpaila lugar ngadto sa mga katawhan kung ato lugar nga susihon kay ang atong sumbanan ug basyanan ang mga nakasulat baya sa Biblia dili man pwede nga mukawas lugar ta sa Biblia usa aron sa pagpiho kung naaba sa Biblia tungod kay kun ang Biblia atong basihan kun mugawas ka sa Biblia sumala sa gipahayag lugar ni Propeta Isaias sa 8:20 sa maong bersikulo kun magpadayag ta magsulti ta dili sibo sa nakusulat niining basahuna nga kaning nakasulat sa Biblia wala kitay kabuntagon nga kanang kabuntagon mao kanang kahayag niyaw sa 8:20 kun ato ning balikan ang mga nakasulat sa Biblia sama lugar sa mga nakasulat nga giikot lugar ni Propeta Isaias sa 8:20 inyong patalingugan matud pa sa atong natagad lugar sa Biblia matud pa sa kanang Isaias nga ngadto daw sa suguan ug sa pagpamatuod kung sila dili managsulti sumala nining pulunga sa pagkatinuod walay kabuntagon alang kanila pagisgot ug walay kabuntagon walay kahayag kay walay kahayag dili lugar kamatuoran sa aron makapakaplag kita sa atong pagmatuod nga diha lugar sa kamatuoran kinahanglan mo pamatuod ta dili kawas lugar sa Biblia dili bulag lugar sa nakasulat sa Biblia usa kay ang inyong giingon matud pa dili mo mudawat sa among pagpamatuod tud kay ang among gipamatudan ang nakasulat sa Biblia sa Pinariyag 2:17 nga ang Pinariyag 2:17 dunay tagna nga dunay pagbaton og ngalan nga bag-o nga gitumbok namo nga natuman kana sa magtutudlo nga mao
ang Espiritu Santo sa katumanan nga natuman sa among magtutulo Divine Master Tomas D. Junior. Pero dili ninyo pagadawaton tungod sa katarungan nga walay mabasa litra por litra diya sa maong bersikulo sa Biblia. Pero ang kamatuoran ba sa lugar sa atong Ginoong Kristo kung siya nagpamatuod sa amo ko ng pangutana ganina, kanang nagamit ba siya ug mga kanang propesya utag na lugar sa iyang kagalingon before siya nagpaila sa pag-abot na niya isip siya maong katumanan sa gitag na lugar sa Biblia naa. Niya ang gibisaya ni Kristo sa iyang pagmatuod sa iyang panahon nagamit siya og espiritu sa propesya utag na sumala sa Biblia nga natuman daw sa iyang kaugalingon ato ng piyon kung sa pagtagna usab naabay litra por litra nga atong basihan aron mahatag may katarungan mo nga makapaningil nga ri kanamo sa among pagpamatuod nga kanang Pinadek 17 natumana sa magtutudlo namo nga ang katumanan Espiritu Santo ang pagkatuman niya. Basahon ta lang ang nakasulat sa Biblia. Dili sa 19 sa maong bersikulo matud pa dinhi sa kanang atong pagbasahon ang nakasulat sa Biblia sa 19:10 inyong patalinghugan mga malnamo nga mga kaigsunan ug mihapa ako sa iyang tilan aron unta sa pagsimba kanila apan siya mingon kanako kay kining pinadiyag sulat man ni Kristo ngadto ni Apostol Juan Liberador unya kung atong basahon sa bersikulo 10 unya mihapa daw ako sa iyang tilan aron unta sa pagsimba kaniya apan siya miingon kadako ayaw pagbuhata kana ako maoy usa lamang ka masig kaulipon matud pa sa atong nabasa uban kanimo ug sa imong kasuguan kaigsuonan nga naghupot sa pagpanghimatuod ni Hesus doon na pa'y gihukukta nila nga gipaymutud-an ni Hesus maoy simbaha ang Dios kay ang pagpanghimatuod ni Hesus mao man ang espiritu sa propesya. Dunay gikibasihan lugar si Kristo sa iyang pagpamatuod. Ang pagpamatuod lang daw niya mao ang espiritu sa propesya mga malnamo nga mga kaigsunan nga kung adtong basahon ang kanang nakasulat sa kanang sama lugar sa maayong balita Biblia o sa kanang Biblia nga lain nga transisyon nga hubad matud pa ang pagpamutod labi na sa kanang unang hubad sa King James kung imo kanang basahon kay ang King James version nabahin man ni sa unang hubad ug ikadawang hubad ang unang hubad 1938 edition ug ang ikadawang hubad sa 1958 edition kung adtong-adtuan ang 1938 edition mga malnamo nga magsunan nga matud pa ang pagpanghimatuod ni Hesus mao daw ang espiritu sa tagna. Dunay tagna nga iyang gibasihan sa Biblia sa iyang pagpamatuod dinhi lugar sa pag-abot ni lugar niya dinhi sa kalibutan. Hain ang usa lugar sa tagna nga iyang gigamit nagbamit siya propesya og tagna busa naggamit siya kasulatan mga malnamo nga mga kaigsunan kung atong hisgutan ang Biblia kung Biblia mo atong kanang pagabasihan dini lugar sa nakasulat sa Biblia sa iyang pagpamutuod kung basahon ta lugar ang nakasulat sa 118 sa Salmo matud pa dinhi sa atong nabasa nga usa kana sa gipamatud-an nga gigamit lugar sa atong Ginoong Hesukristo nga matud pa dinhi nga wala ra bagyo ni gisgutan nga ngalan nga Kristo dinhi matud pa sa 118 sa Salmo bersikulo 22 ang bato nga gisalikway sa magtutukod nahimo nga pangulo sa pamag-ang tagna ni lugar ni Kristo ha kaya sa iyang pagpamatuod kung basahon lugar nato ang kanang hindi ni sa Lucas nga ang iyang gamit nga pagpamutuod mo man ang
mga tagna lugar na gibasihan lugar niya sa nakasulat lugar sa Biblia. Atong basahon kadiot. Kay may na nga atong matris up yun ba? Nga ingon niya na ang mga kanang kung ang kamatuoran magpamatuod nga dili day basta-basta nga matudpan nila nga kung magpamatuod si Kristo diin gigamit niya ang kasulatan nga gisusi nato kung ang pagpamatuod niya lakip ba o kalakip ba ang ngalan nga iyang gisgutan nga Kristo. Idili kay matud pa din ni sa Salmo sa akong gibasa ang bato daw nga gisalikway sa pagmagtutugod nahimo daw uluhang bato sa pamagang. Usa kanang tagna si Kristo man ang katumanan niya na kay mo asusi magyud nato na ron mugawas magyud na nato ron dunay bato nga gisalikway sa magtutukod. Pero sa pagpamatuod ni Kristo sa iyang panahon kanang nagamit ba siya usab og kasulatan nga iyang gikot nga para lugar masuportaran ang iyang gisugilon o gipamatuod ngadto sa mga katawan. Nagamit niya sa Mateo siyang kapitulo 21 inyong patalinghugan sa bersikulo 22 Kapitulo 21, versikulo 22 sa 42 sa Mateo, giingon. Og si Jesus miingon kanila, wala ba gayud kamo makabasa sa kasulatan? Ang maong bato nga sa mga magtutukod, gisalikway, nahimong uluhang bato sa pamagang. Si Jesus, kadtong tagna lugar sa nabasa nato sa Salmo, nga kanang adunay bato nga sa mga magtutukod gisalikway sa mga magtutukod niya nahimo daw kining uluhang bato sa pamagang tagna to may tungod kag Kristo nga gipasupot iyang kagalingon. Pero kanang tagnaa walay ngalan nga gipasupot ni ana mga mahal namo nga mga kaigsuna alang sa inyong kasayuran. Duna lay gingon nga ang bato nga gisalikway sa magtutukod nahimong unong uluhang bato sa pamagang matud pa sa atong gibasa. Pero kana ba kanus amana kanang natuman nga giansiran gitug-ana kung kinsa na ang katumanan. Kay sa pagtagna wala ra ba gi pasupot ang ngalan nga si Kristo na natuma na gitug-ana kanang tagnaa pag-abot na sa mga tinun-an ni Kristo nga duna na siya mga followers, duna na siya mga tumutuo nga gitug-an nila nga kanang gitagna lugar sa mga propeta. Si Kristo gyud ang nahimong katumanan ni ana. Ingon na ang plastada lugar sa istorya sa Biblia mga malnamo usa niya. Bun basahon nato ang nakasulat sa Biblia sa Episo sa iyang kapitulo kanang 2 bersikulo 20 ang mga atong pagabasahon mga malnamo nga mga kaigsunan. Ingon ina ang gipahayag lugar sa Biblia kamo mga tinukod ibabaw sa mga patukuranan nga mao ang mga apostoles ug mga propeta nga niini si Kristo mao daw ang uluhang bato sa pamagang. Busa katong gitagna sa propeta sumala sa atong nibasa lugar diya sa basahon sa sulat lugar ni David diya sa Salmo sa 118:22 nga gisgutan nga dunay uluhang bato sa pamagang. Busa gitug-an nila sa pag-abot na mismo sa kapanahunan sa mga apostol nga ang mga apostol nagsunod la lugar sila diha sa atong Ginoong Kristo na sibaluan nila nga katong gitagna sa mga propeta nga gigamit nga si Kristo di ay katong uluhang bato sa pamagang nga gisgutan sa Biblia. Pero walay sa pinasugdan wala intay Kristo nga Hesus nga nakasulat sa moong bersikulo mga malnamo nga mga kaigsunan. Muna nga among gingon nga nasaypan ninyo dili mo makatarunganon sa inyong pagpaningil dili kanamo nga mangita mo og litra po litra diya sa gitagna sa Biblia nga mingon mo dili may mutuo niya na Brad kay kanang pinadayag 2:17 wala may nakasulat nga ngalan Tomas
Eugenio Senior. Busa dili mi makaturungan, busa among gitris up ang kasaysayan din ni Kristo kung siya gitagna man sa Biblia, dili pod litra po litra nga gisulat nga siya ng katumanan ni siya na ang uluhang batos mo ba ang gihatag lang ang paghulagway description kung kinsa kana ngabot na kanang maong katumanan siya diyang ang gitagna sa Biblia mauna ang muhimo sa pagpamatod nga katong gitagna sa mga propeta siya na mamangani si Kristo pag-abot niya iyang giklaim ang iyang dapit gitugaan niya gihatag niya ang paghulagway nigamit siya sa mga nakasulat sa Biblia yaw sa Mateo siyang kapitulo 21 sa ako nang giisgutan kaganina matod pa ni Kristo kung atong atuan ang maong bersikulo 21:42 kung atong basahon mga mahal namo nga makaisunat muna nga saya pag-abot ni Kristo iya nang kanang paluap kanang tagna sa mga propeta nga gisgutan sa Biblia nga siya to ang gisgutan o katumanan sa gitagna sa Biblia kani ingos Kristo matud pa sa bersikulo 42 sa kapitulo 21 ug si Jesus miingon kanila wala ba gayud kamo makabasa sa kasulatan ingos Kristo nga ang maong bato nga sa mga magtutukod gisalikoy na himong uluhang bato sa pamag-ang buhat kini sa Ginoo ug sa atong mga mata makapahibulong gayod matud pa sa atong nabasa busa giingon ni Kristo giiya ka nang gihatag nga giklaim kana niyang gitagna lugar sa mga propeta nga katong uluhang bato sa ang gisalikoy daw sa magtutukod pero sa pagtagna silent walay Kristo nga gibutang nakasulat sa Biblia kanus alang naitabo nga gitug-an na sa diyang dunay mga tao nga matud pa mga tumutuo na niya mga kanang nahimong saksi sa iyang pagpamatuod nga siya to ang uluhang bato nga gitagna lugar sa mga propeta busa gihisgutan na ni Kristo gigamit niya ang mga nakasulat sa Biblia ingon niya na sa pag-abot pod sa panahon sa Espiritu Santo gihatag usab ang palahulagway nga siya ang katumanan lugar ni anang pinadayag Dios City kinsay nagpamatod ang mga tinunan o ang mga followers niya ang mga tumuto niya parehas na mo kami ang mga tao nga nagpamatuod diin ang among gipamatudan diha nadapit sa katumanan sa Espiritu Santo nga gitug-an namo nga kanang pinadayag Dios City natuma na sa bag-ong ngalan nga gitagda sa Biblia nga mana makita sa bato nga puti nga sinulutan dunay ngalan nga bag-o diha sa among gipamatudan nga natuma na diha dapit sa Espiritu Santo nga ang Espiritu Santo magbaton og bag-ong ngalan nga natuman sa magtutudlo Master Tomas D. Jr. Ngano nga kanang ingon man ni ana ang pagpadayag lugar sa kamaturan tungod kay mao kana ang pagbasi lugar sa kamaturan bisan pa sa kaning panahon kuno imong sison sa kasaysayan ni Kristo diin gitagna siya wala gibutang litra po litra nga naay Kristo ang iyang ngalan nga gisulat diha natuman lang kana sa diyang dunay mga tao nga nagpamatuod diha na dunay mga tao nga nagsunod no dawat mituo sa iyang pagpamatuod nga siya di na ang katumanan niya ng batos sa pamag-ang ngano nga sa pagpamatuod ngano man nga kanang Espiritu Santo man gyud ang katumanan niya ng bato nga puti tungod sa Biblia mga mahal namo nga musan dili man pwede nga kanang bato o bag-o ngala o bato nga puti dili man pwede nga imo nang itug-an i-address nimo na ngadto sa atong Ginoong Kristo ngano man tuod kay atong Ginoong Kristo duna siya kaugalingong titulo tuod kay ang Biblia dunay tulo ka matang nga bato mga mahal namo nga makaigsunan alang sa inyong kasayran ang amahan gitawag kanag bato sumala sa Salmo inyong basahon o matud pa sa atong mabasa lugar sa bersikulo 18 sa Salmo 2 giingon matud pa si Yuba mao ang akong bato
ang akong kuta ug akong manluluwas. Busa kanang Yuba bato na, busa sa Biblia dunay tulo ka mata nga bato, mao bitaw na nga among gihatag nga paghulagway nga matud pa ang pagpadayag sa Dios dunay tulo ka pangalan nga gipadayag gipaila-ila ngadto sa mga tao. Ang amahan nga mao si Yuba, ang titulo bato. Paghisgot sag ang anak nga mao si Kristo, matud pa sa ikaduhang Juan 1:3, ang anak ama samahan si Kristo, duna pud siya'y kaugalingong titulo nga uluhang bato sa pamagang. Paghisgot sa ngalan sa Espiritu Santo, ang ikatulong pagpadayag lugar sa Dios, ngalan sa Espiritu Santo, natuman sa Espiritu Santo, ang Espiritu Santo nagbaton og bag-o ngalan nga anak makita sa bato nga puti. Busa ang Espiritu Santo bato nga puti. Busa ang Biblia dunay tulo ka matang nga bato. Prubahan ta kung ang amahan bato man, ang Kristo buusab bato buusab. Busa mo hinungdan nga kung kanang pinadayag City moingon mo nga natuman na sa amahan, idili samahan nga naman tungod kay ang amahan duna pud siya'y kaugalingong titulo nga bato. Ug mingon pud ka nga natuma na ni Kristo, dili gyapon pwede, dili gyapon pasado mga malnamo nga makisan. Tud kay ang Kristo duna pud siya'y kaugalingong titulo, matud pas gibasa nato sa 2:20 sa Epeso, matud pas atong nabasa kamo mga tinukod ibabaw sa mga patukuranan nga mao ang mga apostoles ug mga propeta, nga niini si Kristo mao ang uluhang bato sa pamagang. Busa kanadi ang kanang bato nga puti, dili gyud kana si Kristo, kundili ang Kristo bato sa pamagang, uluhang bato sa pamagang. Busa kanang Espiritu Santo nga titulo, bag-o ngalan nga makita diya sa bato nga puti. Bato nga puti, amahan bato si Kristo, ulang bato sa pamagang, ug ang Espiritu Santo bato nga puti. Muna gitug-ana mo nga magbato na og bag-o ngalan sumala sa gitagna sa Biblia. Nga naman nga doon na may mga bato nga gisgutan sa Biblia nga tuluman ka matang nga bato. Tungod kay ang Dios magtutukod kana, foundation o founder sumala sa Biblia. Basahon ko lang ang ebidensya suporta sa nako sa nakasulat sa Biblia. Dinhi sa basahon sa Zacarias, kung inyo kining patalinghugan sa iyang kapitulo 4 bersikulo 7, ingon ini ang gipayag lugar sa Biblia. Kinsa ba ikaw o dako nga bukid? Sa tubangan sa Surbabil, sa tubangan ni Surbabil, ikaw na mahimong patag ug ang iyang pagulaon ug iyang pagulaon ang pangulong bato, uban ang pagsinggit, grasya ngadto kaniya. Busa kana diyang bato nga gitunan nga pangulong bato, mo day kanang founder magtutukod. Busa ang panahon sa amahan, matud pa nga nagtitulo siya bato nga panahon ni Yuba, mo siya ang magtutukod sa katawhan nga Israel sumala sa Biblia. Kinaan man na sa City Jess nga mo na ang gipili lugar sa Dios sa kaning panahon nga iyang mga katawhan sumala sa Biblia, kay matubda ang Dios nagpili naman siya og iyang katawhan. Naa sa Biblia, mabasa na to sa ikaduhang Samuel sa iyang city bersikulo 10, matud pa din sa atong mabasa kung basahon na to ang akong giingon nga sitas, matud pa din ug ako magpili og dapit alang sa akong katawhan nga Israel ug magpahimutan kani aron sa pagpuyo sa ilang kaugalingon nga dapit ug dili na mabalhin ni magasakit pa kanila ang mga anak sa kaututan ingon sa sinugdan. Busa ang kanadi ang giskutan nga unang panahon sa amahan nga duna siya titulo nga gipaila-ila ngadto sa mga tao nga bato nga matud pa siya mao ang founder magtutukod ni anang maong katawhan nga ang iyang gitukod nga gipili iyang katawhan nga Israel sumala pa sa atong nabasa
sa Biblia. Ingon na ang basta ang Dios nahimo na siyang magtutukod o founder makabutbut sa ikadong panahon, sa panahon sa atong Ginoong Kristo, ang Kristo usab nahimong magtutukod diya sa iyang katawhan kay founder God, magtutukod sa diyang gitukod niya matud pa ni Kristo sa 16:18, tukuron ko ang akong iglesia. Ug ang iglesia sa diyang natukod na gitawag kanag Iglesia ni Kristo sumara sa 16:16 sa Roma. Busa siya mo ang magtutukod tuod kay matud pas Kolosas 1:18, siya si Kristo mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Siya diay ang magtutukod o founder. Ingon ni ana, basta mahimo kang kanang magtutukod o founder kay sa Biblia dunay tulo nga giskutan ka bato, nga kanang bato nga giskutan maunang mga magtutukod founder. Busa Dios mao ang nahimong katumanan ni ana. Busa sa pag-abot pod sa ikatulong panahon diya nadapit sa Espiritu Santo nga ang Espiritu Santo nagbaton og bag-ong ngalan nga makita diya sa bato nga puti, mo na siya magtutukod o founder gyapon nga nahimo siyang kanang pangulo diya sa maong kanang pagtulunan nga iya gitukod sumala sa Biblia. Unya ang gitukod sa ngalan lugar diya sa among magtutlo, mo na natuman lugar diya sa pagtulon ang PBCM tuod kay ang PBCM mao ang gitukod sa among magtutudlo nga ang katumanan ni siya mao ang katumanan sa Espiritu Santo sumala sa Biblia. Naabas sa Biblia nga kung maghimo sila pagpamatuod kanang maong katawhan lugar nga gitukod sa Espiritu Santo nga natuman sa among magtutulo, doon na ba po'y tagna lugar sa Biblia nga gispasupot alang ni anang maong mga katawhan? Naa mga malnamo nga makaigsunan, dili gina malawa wala kung ang gisgutan sa katawhan sa Dios kanhi sa unang panahon nga nagtukod siya sa iyang katawhan nga Israel nga mo kanang unang panahon nga ang Dios mismo nagpaila siyang panganauhan ngadto sa katawang Israel. Ang Dios pod sa pag-abot pod sa ikadong panahon mao gyapon siya gyapon ang nahimong magtutukod. Unya giwali gani kana sila, gipamatud-an gana nila sa mga apostol nga diin mo kana ang gitukod ni Kristo diya nagsakop duwa sa iglesia, kay ang iglesia matud pa sa Biblia si Kristo mao man ang ulo sa lawas kay iglesia kun atong balikan. Unya unsa kanang hain kining iglesia matud pas unang Korinto 12:27 mo kanang mga bahin membro kay matud pa sa atong basahon no sa kasulat sa 12:27 sa unang Korinto inyong patalinghugan mga malnamo nga makaigsuhan sa 12:27 gingon din matud pa sa nakasulat sa Biblia nga kamo mo ang lawas ni Kristo ug ang matag-usa kaninyo bakin niini. Busa giskutan nga kamo ang lawas ni Kristo kun atong atuan ang English version, now ye are the body of Christ and members in particular. Busa ang matag-usa nga membro diha sa iglesia kabahin na sa lawas ni Kristo. Kun asa ang lawas ug kuno sa kanang lawas ni Kristo mao kanang iglesia nga si Kristo usab mao ang nahimong ulo niana. Unya sa ilang magpamatuod sila sa ilang panahon siyempre dili sila magpamatuod ug amahan, dili pud sila magpamatuod sa pagwali sa Espiritu Santo. Nga naman tud kay ang ilang dadon nga gipamatud-an nga wali ra gyud diha sa atong Ginoong Kristo. Naa kana sa Kolosas sa iyang kapitulo 1:27 ug 28. Si Kristo mao ang ilang ginasangyaw sa tanang dapit. Dili sila magwali ug lain nga pagwali tud kay kanang pagwali matud pas ikaduhang Korinto 10:13 ug 14 inyong basahon nga matud pa mao kanay sukod nga gihatag kanila ngadto sa Dios ang pagwali ra gyud sa nga balita mahitungod diya sa balita sa atong Ginoong Hesukristo. Ingon niya na nga
kasaysayan, mga malnamo nga magsunan. Busa sa pag-abot po sa ikatulong panahon sa akong pangutana, nga kanabang mga katawhan nga nagpamatuod diha sa dapit sa katumanan sa Espiritu Santo, duna ba'y mga tagna sa Biblia nga gibasihan nila sa ilang pagpamatuod na niyaw? Kung basahon ta nakasulat sa pinadaya nakasulat sa unang Pedro sa iyang kapitulo 1 bersikulo 12, mga mahal namo nga mga kaigsuunan inyo kining patalingugan, matud pa sa nakasulat sa Biblia sa hingon ko na nga sitas sa unang Pedro 1 og bersikulo matud pa sa atong natagad sa bersikulo 12 ingon ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gipahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadagikan sa langit nga mga butang niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Dunay mga tao nga gihimong galamiton kasangkapanon lugar sa pagpamatuod para mahibaluan nila nga kining panahona ni anak kitas ikatulong panahon nga diha nadapit sa katumanan sa Espiritu Santo. Tud kay ang Espiritu Santo magbaton siya og bag-ungalan nga diha makita sa titulo nga bato o gamay bato nga puti. Nga dunay mga tao nga gihimo nga galamiton nga kasangkapanon sa pagpamatuod nga ilang giwali sa maayong balita sa Espiritu Santo. Ug walay mga laing mga tao nga nagawali sa maayong balita sa Espiritu Santo, natuman kana sa mga ministro o sa mga membro sa pagtulon ang PBCM tuod kay ang PBCM mao ang relihiyon, mao ang katumanan sa relihiyon nga gitukod na ang magtutukod, mauna ang Espiritu Santo nga natuman sa magtutudo Master Tomas D. Eugenio Sr. Mutuman ang tao ug sa dili busa mo kana ang matuod nga kasaysayan lugar sa Biblia. Dili kay ingon maningil mo tungod kay sa ako nang gingon ang Biblia dili sa tang panahon muhatag ka naglitra pul litra mo nga kana moy kanang gisgutan nga siya ang katumanan niya. Dunay mga tagna sa Biblia nga dili wala gipasupot ang ngalan, matumal lang kana sa diyang moabot ang katumanan nga siya to ang gipasidunggan sa tagna sa Biblia. Sa mga lugar sa nakasulat sa kang Kristo. Ya pa yun, no? Basahon ni mo ng Nueve Size nga usa ka bata nga matao kanang wala gyud Kristo nga gihatag nga muna siya ang ngalan niya ni ana. Busa ingon niya ana si Tikarsorse wala gyapon. Kundi muhatag pag laing pang kanang mga panahon nga imong susihon kung kinsa gyud ang matuod nga katumanan niya na. Usa pa nga matulutaw na nga siya to ang gipasilugdan sa tagna sa Biblia. Ingon niya na ang gisgutan nga mga basta Biblia, basta mga tagna na sa Biblia. Ingon niya na di mo sa dili mo sayop ang mga tao nga maningil nga mingon nga kanang walay mabasa diya litra po litra sa Biblia nga Master Tomas Eugenio Sr. Busa kung naa man lugar mabasa unsa may kapuslanan namo dili na mimistil pa nga mogasto mi og mga dagkong mga salipi katidad musulod mi sa dagkalaging mga radio station tungod kay ang among nasuddan ron 26 taman ka mga radio station sa tuyog tinguha nga kunaa man di sa Biblia wa nay kapuslanan pa nga muhatag mogasto mi mogugol mig mga panahon para among ipaybalo ninyo nga kining panahona naa na ang pagpangtubang sa tao sa ngalan sa Espiritu Santo nga diya matuman ni Master Tomas D. Sr. Mubasa lang mo Biblia diya na masuta na ninyo nga kana diay dunay ngalan nga gipasupot. Sa dili na lugar kanang dili na mimistil pa kanang muhago mo hatag og Google nga panahon mo gasto og mga kantidad pero kay wala man
ang Biblia gihimo ka ng gingon ka na nga wala gihatag ang paghulagway nga litra po litra busa mo magani nga among gihatag gisudlan mo ang mga presyo para sa tuyog tinguha nga inyong mahibaluan masabta ninyo nga ang Biblia di ay dili di ingon ni ana kun ang Biblia mo ay magtagna sumala sa Biblia busa nagamit siya mga galamiton kasangkapanon para mahibaluan sa tao kay gikinahanglan ba gyud kana nga doon na gyud mga tao nga iyang gamiton importante mga malnamong musyan dili lang kay kanang mubasa lang kag Biblia basa kay basa lang ka unya naa na diha makita na nimo kung kinsa ang gitumbok diha dili ingon ni ana kay ang Biblia ang Dios naghatag siya mga tao nagamit siya mga katao kasangkapanon para may bolon sa tao nga duna di ay dapit duna di Espiritu Santo nining panahona nga mubarog nga maoy angay nga mudala sa rinda sa pagpadayag ngadto sa mga tao aron ang mga tao kun mutuo makabaton sila ug kaluwasan sa ilang pag-alagad ngadto sa Dios niya gikinahanglan gyud nga dunay mga tao nga muhimo sa pagpamatud aron may baluan nila kung kinsa man ang ilang gipamatud-an o kinsa man ang ilang alagaran. Nyaw? Jis sa Roma sa iyang bersikulo 14 hantod sa bersikulo 15 inyong patalingugan. Gingon, apan unsaon man sa mga tao sa pagpangaliya kaniya nga wala nila tuhui. Di gyud sila makapangaliya kung wala sila makatuo, wala nila tuhi. Ug unsaon man nila sa pagtuo matud pa kaniya nga wala gayud nila hidunggi. Yaw mo na. Unsaon man kuno pagtuo nila sa mga tao kung wala nila madungge. Ginanglan unsaon po na nila madunggan. Padayon ta lang. Ug unsaon man nila sa pagkadungog kung walay magwawali. Busa kinanglan nga duna gyud ay muhimo sa bulaton sa pagwali o sa pagkamagwawali. Busa mo na hinungdan namo, mo na among gibasihan nga dunay mga tao nga gitagna para magpamatuod nga ang ilang gidala nga balita na diha sa katumanan sa Espiritu Santo nga aron kun matuan madunggan sa tao ilan ang tuan pero kun wala na mga tawana wala na gitagna wala na kana gipadala lugar sa Dios kay ang Dios man mo ay nagpadala niya na unya madunggan kana matuan kana sa tao busa gikinahanglan gyud nga dunay muhimo sa bulaton sa pagkamagwali sa pagwali ni ana pero tanan ba pod muna lisod muna po na ampinganan o bantayanan mga igsuon o mga ginikanan tanan ba pod nga mga magwali makamahimo silang muwali niining maong bulatuna basta balang ang tao nagnaan ay Biblia nagdaladala si Biblia sa iyang pagkanang paglakaw-lakaw aron sa tuyo kunuhay na pagtuman lugar sa kabubuton sa Dios ingon ba di ana basta lang naabalay Biblia dili pud tanan tumo kay naghimo o nagdala silang Biblia sila na ang muhimo sa rinda lugar sa kamatuoran sa pagpadayag lugar sa kamatuoran dili imo nang susihon kay matudpas bersikulo 15 gingon og saon man sa mga tao di man sa pagpakawali gawas kun sila pinadala matud pa ingon sa insulat katahom gayud sa mga tiil sa mga nagawali sa maayong balita busa dili pud basta-basta mga malnamo nga makaigsunan nga magwali-wali lang siya ang makahimo lang sa maong bulaton makawali siya gawas kun siya if kun siya gawas kun siya pinadala ingon sa insulat busa kun siya pinadala pwede makahimo siya sa pagpamatuod sa pagkawali pero timan nga matud pa ang gisgutan nga digitagaag katungod kadto lamang mga pinadala
ingon sa naisulat. Pero kung ang nagwaliwali ka man sa imo lang kaugalingon, dili pwede mga mahal na mo nga magsunan. Nga naman, tungod kay walay tao nga mangunay sa paghimo sa iyang kaugalingon, nga kung muhimo ka sa pagpamutod, kung mawaliwali ka, bisan wala ka sugua, unya pamasin lang ng imo nga dunggon o gidawat sa Dios ang imong pagwali, dili ingon ni ana. Makahimo ka sa pagwali, gawas kun ikaw pidadala, ug dili pug ka mahimo sa pagwali-wali lang kun imo-imo lang. Tud kay kun imo-imo lang mo na giingon mga malnamo nga makiugsunan nga walay tao nga mga munay sa paghimo sa maong bulaton, kanang gawas lang kung ang Dios mao'y maghimo, maghatag nimo katungod sa imong bulaton. Sumala sa Biblia, pwede na. Basta ang Dios mo'y maghimo niya, magpahiluna sa imong katungganan. Kaya dili pwede nga kanang maghimo-himo ka nga ikaw lang. Kaya niya matud pa sa Heburanon. Basaw na to ang nakasulat sa Heburanon, siyang kapitulo 5 versikulo 4 inyong patalingogan. Ug walay tao nga mangunay sa pagpahiluna sa iyang kaugalingon diya sa maong katungdanan, kundili sa Dios tinawag siya alang niini maingon kang aaron. Tiyaw mo ng pag-istorya, niyang uban kugi kaayong magwaliwali dias kadalanan, dadala pa og mga kanang mga sikpaw, mga kanang gitawag og mga love offering kuno, ilang paghimuon sa pagtuo nga kanang sinisiro ang ilang bulaton. Pero labing tinuod mga malnamo nga magsunan, wala ka na itugot sa Biblia. Kay kung maghimo ka na, dili lugar ka, walay Dios nga nagbuot, nagsugo kanimo. Imo-imo lang nang kaugalingong katungdanan nga ikaw lang mismo mo'y naghimo sa maong katungdanan. Pero ang Biblia nagingon, walay tao daw nga mangunay sa pagpahiluna daw sa iyang kaugalingong diha sa maong katungdanan. Mingon ka, pastor ba ko, Brad? Ha? Ministro ba ko, Brad? Unya kinsa may nag-appoint mo? Ang pangutana na mo, kinsay nag-appoint mo nga nahimo kang ministro ug nahimo kang pastor? Ngayon ka si Kristo, inagkita mo si Kristo mismo nga gi-appoint ka. Ingon ni ana mga mahal namo, dili sama namo kung imo mi o inyo ming pangutano, kinsa may nagpahiluna na ninyo mangitungod yana. Siyempre na may ikatudlo nga nagpahimutang namo niini ng maong katungdanan sa pagpahimutod sa pagwali diya sa maing balita sa Espiritu Santo. Ang among magtutudlo, ang among giila nga Espiritu Santo nga natuman diya sa among magtutudlo, siya mao ang nag-appoint namo niining maong bulaton sa pagpamatud, para ang among gipamatudan, ang iyang gipamatuod, among gipamatudan nga siya mao ang katumanan ni anang Espiritu Santo nga gihilagway sa nakasulat sa Biblia. Ingon ni ana mga mahal namo nga bisyan nga nagbas dugdadi pod mahibaluan na kun walay mga tao nga muhimo niya ng mga bulaton, muwali himuong kasangkapanon. Kay importante kayo nga dunay magkawali, pagpamatuod, pagpaybalo nga naa na data sa ikatulong panahon sa Espiritu Santo mag-alagad nining atong panahon karon. Nan sa pagwali naman sa pagpamatuod, ngano nga ang among gipamatudan mo ni climax sa istorya. Ngano man nga among gipamatudan nga mga PBCM na mami nagpamatuod sa ikatulong panahon sa pagwali diha sa Espiritu Santo. Ngano man nga wala mami muhatag og pagmatuod didto sa unang panahon sa pagwali diha sa ngalan nga Yuba ni adtong unang panahon nga gidala lugar sa mga Israel, nga kanang Israel mo man ang katawan sa Dios kani. Kung nganong dili Yuba among gidala mga malnamo nga magsunan, tungod sa katarungan nga ang balita nga Yuba daan pa ka sa kaning panahon nga ang Dios nga mga Yuba naghimo, nagbuhat na siya bag-ong tugon nga iyang gihimo gitugon niya ngadto sa mga
taga Israel o Israelinon nga dili na itudlo o dili na hisgutan pa ang iyang ngalan. Muna hinungdan sa paglutaw sa among panahon, wala mi madala sa pagtudlo sa kasaysayan sa ngalan sa atong Ginong Yuba. Tungod kay ang Dios nga mora sabsiba naghibo siyang tugon nga dili na itudlo ug dili na hisgutan pa ang iyang ngalan. Muna ang mga kamatuoran nga among gisgutan ang nga among gibasihan sa among pagpamatuod niya. Basahon tang Jeremias. Sa iyang Jeremias kapitulo 31 bersikulo 31 hantod sa kamat 34. Itong basahon kigon. Aniya karon ang mga adlaw mabot na nagaingon si Jehova nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. Dunay bag-ong tugon daw nga gihimo ang Dios nga mao si Jehova uban daw ngadto sa balay sa Israel ug sa balay sa Huda. Kun unsa kana nga tugon atong ipadayon, dili sa mga sa tugon nga gibuhat ko uban sa ilang mga amahan sa adlaw nga giaga ko sila sa kamot sa mga pagula o sa paggula kanila gikan sa yuta sa Ehipto, nga ang maong tugon ilang gilapas bisan ako mao ang ilang bana nagaingon si Jehova. Busa doon na siya tugon nga iyang gihimo uban sa balay sa Israel ug balay sa Huda. Kung unsa kana nga tugon dili daw sama sa tugon nga ilang gibuhat uban sa ilang mga amahan sa adlaw daw nga giagak sa Dios sa pagpagula kanila sa yuta sa Ehipto. Nga kung unsa kanang maong tugon niya padayon ta atong Ditsos 34 gingon. Og sila dili na gayod magtudlo ang tagsa-tagsa katawo sa iyang isig katawo ug ang mga tagsa-tagsa katawo sa iyang igsuon sa pag-ingon ilhon mo si Jehova kay silang tanan na nagpakailana kanako. Busa ang maong tugon di ay nagitugon sa Dios ngadto siyang magkatawan nga Israel kani nagingon yang bagong tugon nga kuno sa kanang bagong tugon nga yang gitugon ngadto sa balay sa Israel ug sa Huda matud pa ang maong tugon dili na itudlo ang iyang ngalan. Mo na hinungdan nga sa pag-abot lugar sa ikatulong panahon sa among stand nga mga PBCM nga naa lugar dia dapit sa Espiritu Santo ang among gipamatud-an dili balita kang Yuba tungod sa katarungan nga ang Dios nga mao si Yuba naghimo siyag tugon nga bag-o nga bagong tugon nga kun unsa kanang tugon nga bag-o nga iyang gitugon ngadto siyang mga katawo nga Israel nga dili na itudlo o dili na hisgutan pa ang iyang ngalan. Kay ang pagtudlo mao man ang paghisgot kalakip na busa dili na hisgutan ang iyang ngalan. Pero ngano nga kanang sa among pagpamatuod ngano man nga dili man pud Kristo ang among gidala. Kay dili kang Yuba samahan malagmit kang Kristo man tud kay wa may laing nagsunod. Unang-una si Yuba mao ang unang nagpamatuod, ikaduha ang atong Ginoo busa sa among pagpamatuod diya na dapit sa Espiritu Santo nga katumanan wala pumoy modala sa pagpamatuod sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo mga mahal namo nga mugsa nga naman tungod kay ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo nga pagpamatuod nga balita ang sumala pa lugar sa mga aligasyon sa mga apostol sama lugar nila ni Apostol Pablo matud pa sa unang Korinto sa iyang kapitulo 13:9 ug 10 kung basahon nato ang Bibliyang Katoliko nga hubad sa mga Katoliko nga mga tao nga mga Katoliko sa mayong balita Biblia o nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales gingon kaya atong kaalam ug dinasig nga mga mensahe matud pa nila ni Pablo dili hingpit apan kun ang hingpit moabot na kadtong dili hingpit mawala ulaing
Kung laing tradisyon sa Biblia, igahikli na lang unya. Busa doon na kuno sila'y dinasig ang iladang kaalam o dinasig nga mga mensahe. Dili daw hingpit. Apan kung ang hingpit moabot na, ang dili hingpit mawala. Doon na sila'y kaalam daw, dinasig nga mga mensahe nga gingon nila, dili hingpit. Unya, kay dili man hingpit, mawala ka na pag-abot sa mensahe nga hingpit. Pero hain man kining dinasig ng mga mensahe nagingon nila nga dili hingpit. Matud pa sa Biblia. Gingon din sa Roma sa kapitulo 10, versikulo 17, gingon busa ang pagtuon nagikan sa pagpamati sa mensahe, kanang mensahe nga nagagikan matud pa ug ang mensahe nagikan matud pa nila busa ang pagtuon nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang mensahe nagagikan sa pagwali kang Kristo. Busa kana di ang gingon nila ni Apostol Pablo nga gibasa nato sa Biblia na doon na sila kaalam ug dinasig nga mga mensahe nga dili hingpit. Matud pa kay dili hingpit mawala na pagabot sa hingpit nga mensahe. Ang mensahe nga buot gipasabot nila mao detong mensahe sa pagwali kang Kristo. Usa mo nagihulagway sa Biblia. Unya kay dili man hingpit kanang mensahe, pulihan man kana pag-abot sa hingpit nga mensahe ang pangutana. Angay ba sa tao magpabilin niya ng maong mensahe nga gipatinaw sa mga apostol, mismo ang mga apostol nga aminado nga ang ila daw mga kaalam ug dinasig nga mga mensahe nga gitris up nato kun unsa nang mensahe nga gingon nila ang mensahe nila nga dili hingpit mao ra pudto ang pagwali kang Kristo. Gitug-ang ganila nga dili patumo ang kahingpitan ug dili man kahingpitan mawala kadto pagabot sa hingpit nga mensahe nga buot gipasabot. Usa angay ba ang tawo magpabili niya na nga sa taliwala nga deklarado ang mga apostol, aminado ang mga apostol nga dili pa kana mao kahingpitan nga mensahe ug pagwali sumala sa Biblia dili angay mga malnamo ang tawo magpabili ni ana nga mao mensahe o pagwali sa atong ginsuso kay gingon ko na ilang dili pa mao ang kahingpitan. Busa matud pa sa Biblia sa Hebreanon sa iyang kapitulo 6 versikulo 1 gingon busa magpadayon kita diha sa hingkod nga pagtulunan ug dili ta magpabilin sa unang ang sa mensahe nga Kristohanon. Busa kana di ang gingong mensahe nga dili hingpit ug dili hingpit muwala kana pag-abot sa hingpit nga mensahe. Kana di ang mensahe mao taday kanang mensahe nga Kristohanon nga gitugan nila nga dili pa na mao ang kahingpitan nga mensahe. Busa mo kana nga sa pag-abot sa ikatulong panahon wala kami mudala sa pagpamatuod, sa pagwali, sa maayong balita diha sa atong Kristo tungod sa katarungan nga dili pa day kana mao ang kahingpitan nga mensahe mawala pa na pag-abot sa hingpit nga mensahe mga malnamo nga magsanbusa dunay hingpit nga mensahe nga moabot nga angay pabilinan sa tao. Busa sa among pagpamatuod matud pa diha nami sa pagwali sa mga samayang balita diha sa Espiritu Santo nga amo pod nga giwali nga diin ana ang tao ipatubo ipauswag kay gingon ko na manag-uswag kita diha sa pagkaamtong. Busa dunay pauswagan nga balita nga ang pauswagan nga balita nga muuswag lang ka sa dihang mubiya ka diha sa moong tuluhan sa mensahe nga Kristohanon kay tuod kay kana dili pa na mao ka ang kahingpitan nga mensahe. Busa dunay pauswagan nga ang tao muuswag mauswag pa lang ang tao pinaagi na diha dapit sa pagdawat diha dapit sa katumanan sa Espiritu Santo kay mao kanay mao kanay gitudlo sa Biblia nga ang tao diha ang tao ipauswag sa maong tuluhan. Nya matud pa sa Biblia kung basahon ta ang nakasulat sa Judas siyang kapitulo kanang 1 versikulo 20 matud pa din apan kamo mga hinugugma gingon din sa Judas
Apan kamo mga hinigugma, kinahanglan managtubo diha sa inyong balaan uyamot nga tinuuan. Busa ang gisgutan nga mauswag lang ang tao, tungod kay ang pag-uswag, usbaw o pagtubo, moro man na ang kahulugan di ana. Busa asa ang tao ipatubo, sa man kamubiya sa mong tuluhan nga katong tuluhan nga mo katong tuluhan nga mensahe nga Kristiyanon nga giingon nila dili mawala kadto, dili padto mo ang kingpitan. Ang tao mahimong mutubo diha pinaagi sa pagbiya sa mong tuluhan Kristiyanon, tungod kay dunay pauswagan sa tao nga ang tao asa ang gitugan nga ang tao ipauswag sa maong tuluan diha nas tuluan diha dapit sa katumanan sa Espiritu Santo gingon dinhi. Matud pas bersikulo 20. Apan kamo mga hinigugma kinahanglan managtubo diha sa inyong balaan uyamot nga tinuan. Pagampo kamo diya sa Espiritu Santo, dunay paampuan di ay ang tao mga mahal namo nga magsunod katuluan. Nga ang tuluan nga po ampuan diya na sa tuluan diya sa Espiritu Santo. Nganong diya man sa tuluhan sa Espiritu Santo nga tuluan mga mahal namo nga magsunan. Tungod kay mao kana ang kabag-uhan sa tao sa pagpangalagad sa Dios niining atong panahon karon. Yaw, basahon ta ang Roma siyang kapitulo 7 bersikulo 6 inyong patalinghugan mga malnamo nga mga kaigsoon. Apan gipaygawas na kita karon gikan sa kasuguan. Mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato aron pag mag-alagad o mag-alagad kita diya sa bag-ong kinabuhi sa Espiritu og dili sa ilalom sa karaang sinulat nga kalagdaan. Busangano di ay unsa di ay tuyo o katuyuan sa Dios nganong anak ka ipagtubo ipauswag diya sa tuluhan diya dapit na diin diya nakaipaampo sa Espiritu Santo tungod kay sa katurungan nga ang Espiritu Santo dumo kana ang gitudlo nga kabag-uhan sa imong pag-alagad mga malnamo nga makaigsunan muna ang katuyuan. Pero kaning pagkabaguhan sa pag-alagad nga diya na sa Espiritu kana ba natuman bagyod kana sa Espiritu Santo bagyod kana ang katumanan ni ana mga mahal namo nga mga kaigsunan. Oo, ang Espiritu Santo gyud ang katumanan ni ana mao kana ang kabaguhan sa tao sa imong pag-alagad ngadto sa Dios kay mao kanay gitugan gihatag ka ng paghulagway gi pamatuod ka na gikiyahan ka na ang mga tao nga kung ang tao kanang gusto kang muuswag sa imong pag-alagad sa pag-alagad o pagtubo ngadto sa Dios kay kanang pag-uswag usbaw maora man na ang pagtubo unya unsaon nimo nang makauswag ka pinaagi man sa pagbiya diya sa maong tuluhan nga Kristiyanon tungod kay katong tuluhan nga Kristiyanon gitugan sa mga apostol sa kunang gingon dili pa kadto mao ang kahingpitan nga tuluhan mawala patungod sa katarungan nga dili padto mao na ang kahingpitan. Dunay hingpit nga moabot nga ang pag-alagad nga ang hingpit nga pag-alagad nga diin ang tao diya ipauswag iusbaw diya na sa tuluhan sa Espiritu Santo tungod kay ang Espiritu Santo sa akong gingon diya ang tao nga nang matud pa ipauswag diya ang tao mag-alagad sa bagong pag-alagad bagong sistema sa pag-alagad nila ngadto sa Dios tungod kay kanang ang tao diya mag-alagad og bagong diya sa bagong kinabuhi diya sa Espiritu Santo sa Espiritu kanang gisgutan nga Espiritu nga diin ang tao diya mag-alagad sa pagko ang Espiritu Santo yun na ang katumanan niya na mga malnamo nga magsyon niya. Ang maligong prueba sa Tito sa iyang kapitulo 3 bersikulo 5 matud pa sa atong nabasa giingon dinhi mao na katapusan kita iyang giluwas dili tungod sa mga binuhatan nga nahimo nato sa atong pagkamatarong kundi tungod sa iyang pakaluoy pinagi sa paggugol sa pagpakatao pag-usab ug sa pagbag-o diha sa Espiritu Santo busa kun ngano diha nga ang tao diha gitudlo nga diha bag
pag-uhod sa Espiritu Santo, diha lugar ipauswag sa Espiritu Santo, sa tulahan sa Espiritu Santo, tungod kay Espiritu Santo, kung ang tao diha na sa Espiritu Santo, bag-o na usab kang binuhat sumala sa atong nabasa. Unya, may lain nga ang Espiritu Santo kung imo nang dawaton, bag-o ngalan nga nagbato na siya bag-o ngalan sumala sa pinadayag 2:7, bag-o na ngalan ang atubangon sa tao nga natuman kana sa magtutudo, Master Tomas Diyo inyo, Senyor. Musa ingon niya na ang mga kamatuoran nga gipahatag na mo nga gipasukad diha lugar sa nakasulat sa Biblia. Ingon niya na busa ingon ni ang kamatuoran nga among gisusi tud kay kini mo man kana ang gihatag ni Master nga magmatud diri kana mo ug amo usab kana nga gipanudlo nganha kaninyo. Busa kay wala naman usay kapanahon, napupos naman ang oras nga gitagal diri kanako, busa manamilit na lang usab ako sa ngalan sa balaan nga magtutudlo, hinaot punta nga makadangat ninyong tanan aron sa na magkauban kita diha sa pagtulon ang PBC. Busa sa ngalan na lang sa ngalan na lang ni Master Tomas Diyo Sr. nga mo ang katumanan sa Espiritu Santo o ingon usab sa ngalan nga inyong alagad sa kanginan kini si Brother Samuel Montemayor mo ingon lang kaninyo nga hantod sa sunod Domingo manag-uban kita sa mga oras o istasyon ug maayong udto kanatong tanan.